Maing gabi Mindanao, maing gabi Visayas, maing gabi Luzon, o maing gabi sa tibuok kalibutan, nga kanunay nagasunod ng atong programa, matag buntag, matag gabi, diri sa Tili Radio, Radio Ronda de Esquio, RPN, o sa Facebook, o sa YouTube. No, salamat sa iyong pagsunod ng atong programa. No, maing gabi usap sa atong magsunod sa Bohol. Kamigin Island, Bukidnon, Misamis Oriental, o sa atong syudad sa Cagayan de Oro City, maayong gabi. Adlaw karon nga Wednesday. Okay, let us pray. Father, we come to your presence in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. With the power of the Holy Spirit, Father God, salamat kaining kagabion. Nahidangat kami nga safety, super healthy among lawas, super victorious ang among kinabuhi. Tungod kani kanunay ka nagamando ka namo ngadto sa kadaugan. Holy Spirit, I acknowledge your presence this evening. We welcome you, Holy Spirit. You are the best teacher, comforter, guide, healer sa among kinabuhi. Salamat Lord nga ikaw magagamit sa umbaba sa pagsulti sa kamaturan. Salamat, Father, sa anunting ay mag-iimpat sa mga lagad aron pagbungkag sa buhat ni Satanas. Mga espiritu sa katulogon, espiritu sa demonic, pandemic, COVID-19, spirit of death, I will destroy you in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus, mga bungkag ang inyong mga plano. Salamat Lord nga walay tinaguan nga dili nimo ibunyag iyagyag nimo Lord kon kining baksin tinuod Lord imong i-rebuild sa mga tao apan kun dili ni tinuod imo sang ipadayag kay walay tinaguan nga dili mayagyag. Salamat Lord, salamat nga ang buhat ni Satanas nga bungkag nga pelpat sa pangalan ni Jesus nga nasalit. Ug salamat sa anointing ay mag-iimpart sa mga lagad nga matagpulong magawa sa kumbaba, diaspora and life. In Jesus' name, Amen. Okay. So, magapamalandong ta sa pulong sa Diyos. Kining gisulti ni Salmista David sa Salmo 26 verse 2. Examine me, O Lord, and prove me. Try my mind and my heart. No, sabi ni saya pa. So taon mo ako, O Hiwa, o sulayan mo ako. Sulay ang akong kasing-kasing o ang akong salabutan. Ang Diyos magapanalangin o dugang sa iyong mga pulong. So, ikaw, igsoon. Nakaingon ka na ba nga, Lord? Examine me, Lord. O Lord, and probe me. Ha? Nakasulti na ba kaigsoon sa iyong kaugalingon? So, taon mo ako, o huyuba, o sulayan mo ako. Sulayi ang akong kasing-kasing o ang akong salabutan. No? Matod pa ni David, no? Sa imong kinabuhi, igsoon. Imo bang giingon, Lord, susiha ang akong kasing-kasing. No, imo susihon kung naa pa ba ko nga nagalakat sa imong kababuton. No? Examine me. No? So taon mo ako. O hiuba o sulayan mo ako. No? So, ang importante sa itong kinabuhi nga, atong pag-utalo ng Diyos, Lord. Examine myself. Examine me, O Lord, and prove me. No? Muli ang pangamuyo ni David. Muli kayo niya sa Psalm 139, verse 23. Search me, O God, and know my heart. Try me, and know my anxiety. No?
Well, in real God, ang Diyos nasayod. No? Nasayod ang Diyos. Nasayod siya nga bisan pagdili mo si ingon nga examin mi Lord. No? Nahibalo na ang Diyos atong kasing-kasing. Pero why nga nang niingon man si David nga sa examin mi? No? Why? Tungod kay sa Old Testament o sa New Testament, dili mo mabatyagan. No? Whereas in the New Testament, the Holy Spirit dwell in us. O kita makasabot kung nagapabayo, nagapabilin ba ito sa iyang kabubuton. No? So, yapot sa 139 verse 24, and see if there is any wicked way in me, and lead me in the way everlasting. No? Kanawa. Kung kanako aduna bay dalan sa pagalutan, og manduwi ako sa dalan nga walay katapusan. So, igsuon, mumin ang importante sa itong kinabuhi ba? Kaya usahay makaingunta nga, insakto na ta. No? So, ato siyang ilood, kung sama ni Lord, okay na ba niya akong gibuhat? Ha? So, si David mismo nag-ingon siya sa iyang, dili sa iyang ehemplo. I will deliver your enemy into your hand. No? Akong itugyan ang imong kaaway nga to sa imong kamot. So, ang sikreto ni David, muduol siya sa Dios. No? Musab na sa itong kinabuhi. Muduol ta sa Dios. Dili kay ato ta muduol sa tao. E kung sa tao ka muduol, ang tao may muduulan, mga ayok mong ginagkwarta, bisa magparking, ikakarong panahon na parking ka niya. Ngayon nagbantay niya, pamana sa suhuli. Magbantay-bantay lang na, karon mga ayok, iyang binantayan. No. Ini mga tawhan unta manarbaho. No? Kaling kay gusto lagi sila trabaho nga hayahay ba? Nga dali makasapi. Ingon ana ang mga taong tapulan. No? Muna ang ilang kinabuhi, mura gina sila. The same yesterday, today, and forever. Ang ilang kahimtang. Pero kung ikaw mangutana sa Dios, tumususihon Lord, imong kasing-kasing Lord, susihan ako kasing-kasing, nag-uyon ba niya sa imong kabubuton? No? Mabitaw nga, inig-ampo na to, Lord. Make me a blessing. Make me a salt to my friend, to the people nga akong mamate. Ikaw matuboy, ikaw mapasilunggan sa akong kinabuhi. No? Muna nga, matod pa niya sa 1 Samuel 24 verse 4, then the men of David said to him, this is the day of which the Lord said to you, behold, I will deliver your enemy into your hand that you may do to him as it seemed good to you. And David arose and secretly cut off a corner of Saul's robe. No? Og ang mga tao ni David na nag-ingon kaniya, ani akaron ang adlaw nga si Huba namulong kanimo, ani akaron akong itugyan sa imong kaaway nganya sa imong kamot, ug ikaw magbuhat kaniya sumala sa maayo kanimo. Unya si David mitindog og putlan ang sidsid sa sapot ni Saul og ni Saul sa tago. Verse 5, and it came to pass afterward that David's heart smote him because he had cut off Saul's skirt. O nga hitabo sa tapos niya na nga sa kasing-kasing ni David daw na sakit na nagasakit kaniya tungod kay ang iyang
tungod kay iyang giputlan ang sinsin sa sapot ni Saul. So ato makita igsuon nga dili gyud ay angay. No? Tinuod giallow sa Dios nga si Saul gitugyan na siyang kamot. Si Saul nga mopatay niya. Si Saul nga nangitag paagi sa pagpatay kaniya. Kanunay siyang gugod-gugoron aron patyon si David. Apan wala makahimo si David pagpatay. Gani sa dihang giputlan lang siya og si Saul sa iyang sapot. Napili David nga dili niya angay ng gibuhat. Munang mingon si David. Munang mingon diha sa 1 Samuel. No? 1 Samuel chapter 26 verse 8. Then Abisa said to David, God has delivered your enemy into your hand this day now. Therefore, please let me strike him and once with a spear right to the earth. I will not have to strike him a second time. So, duha kay gayon nga pwede nang ihaon o iyang patyon si Saul. Apan si David, dili makaako. Why? Tungod kay si Saul, gidihugan sa Dios. Di siya makahimo sa pagsilot, pagpatay sa dighugan sa Dios. Even though nga si Saul nagtinguha pagpatay kaniya. Tungod kay nasusi sa Dios ang kasing-kasing ni David. Nga usa siya ka tawo sama sa kiniya sa Dios. No, sumala sa tumabasa sa Bible. Muna giingon diha. Og miingon si Abisa kang David, ang Dios nagatugyan sa imong kaaway sa imong kamot nining adlaw. Busa karong tuguti ako sa pagbangkaw kaniya. Ako nangalipo kanimo o ba ni ining bangkaw ngato sa yuta sa usa ka pagsalibay o gili ako magbangkaw kaniya sa makaduha. Verse 9, and David said to Abishai, do not destroy him. For who can stretch out his hand against the Lord's anointed and be guiltless? Tanawara. Og si David mingon kang Abisay. Ayaw paglaglaga siya kay kinsa ba ang makabakyaw batok sa dinihugan ni Huba og mawalay sala. So tungod kay nasusi gipasusi sa Dios ang kasing-kasing ni David. So nakita sa Dios ang kasing-kasing ni David nga usa siya ka tao nga adunay kiniya sama sa kiniya sa Dios. Munang wala niya patya, ikaw no? Di ba isa yun? Nga kini si Saul, gigukod si David, gipangita si David kay iyang patyon. Iyang ipapatay si David. Apan kay ang Dios may magbuot. Isa kung saan na itong paningkamot, pagpatayin sa tao, kung ang Dios mo'y dapig niya, what you tell me? You can do nothing without Christ. Muna, ang buot ipasabot ang igsuon, once nga itong kasing-kasing na hinluan na ni, huwag nasuta na, nga kita nagkakinabuhi siyang pulong, dili ka ako sa pagpatay sa mga dinihugan sa Dios. No, dili gid mahimo. Tugutan na ito nga ang Diyos mo'y musilot. Muna ang pamaagi ni David. Wala niya patya. Ang butong ipasabot, nakanindot yun sa kinabuhi sa tao. Nga sa diha nga i-acknowledge na ito ang Diyos. Mag-istorya ito sa Diyos sama ni David. Lord, search my heart. No, taste my heart. Sulay ko. No? So, galaw sa Dios.
nga ang siyang buhaton sa kinabuhi ni King Saul, sa iyang kaaway, kapan wala siya kaako pagpatay. Nabot ang panahon nga si Saul, gipatay sa iyang kaaway. No? So, ato, doon ay usa kabutang nga, akong isiri nyo, ini si David, wala magdali-dali og patay kang Saul. Naghulat si David sa perfect timing nga siya na himong hari sa Israel. Tungod kay nagsaad ang Dios, no? Pero naapoy mga tao nga gusto dayon, no? Sa uban niya, ah, patyong tenis, patyong gulis si Saul kay Mone, si patay mo, nagtinguha pagpatay na ako, aron ako na yung hari. That is wrong. Muhulat kita perfect timing. Muni ako nakita na sikrito. No? Dili ta magdali-dali. Ang atong buluhaton mao ang pagpadayon na may sugon o dili ta magdali-dali. Kaya ang yawa na ba po? Mangita po pagi nga operan kaniya. No? Sama ni Abraham. Wala kabantay si Abraham nga gi-oper siyang asawa si Sarah ang iyang sulugoon nga makigkipon, makigyulog. Siyempre, wala na'y ampo-ampo, no? Uy, sexy. Matod pa, mamord. Batanon pa. Wala na'y pangutana sa Diyos. Muna nga ang linugdangan ni ini problema. Antod karon ang kaliwat ni Abraham kanunay patay tanawa ng kanang Afghanistan. Mga Muslim man sila. No? Bisag usaon natog ampo. Abi ni may suon. Ang atong buhaton sa pag-ampo mao ang pagpadala og mga magwawali dito. Mga missionary. No? Kaya kung dili ni muna sila sultian sa kamaturan, hindi na sa kabalo. Muna mahitabo sa mga nasod nga dili mo ila nga si Kristo, Diyos nga manuluwas. Gubot ang ilang nasod. Patay ang ilang mga nasod. Dili pa kay kanara na apoy mahitabo, ana. No? Gialaw sa Diyos. No? Munang panahon na nga kining mga nasod sa Afghanistan, muabot man to sa laing lugar, sa langyaw nga dapit, dito ng panahona nga sila mutuok ang Kristo, nga walay laing manuluwas, walay laing makasolbad niya ng problema. Yes. Gialaw sa Diyos. No? Gialaw sa Diyos. Aron ang mga tao mangita sa kamaturan. Oo. Oh. Sa una po nahitabo, maugyapon. No? Karon mo gihapon nya ni apag yuning gitawag og pandemic, giadlaw gihapon ni sa Dios aron ang mga tao maminaw na sa pulong sa Dios. Kun di sila maminaw sa pulong sa Dios, mo na ilang kinabuhi way lami abi ni mixon bisan pag unsa ka dato ang tao. Kaya ang kwarta ng kalibutan na dili gyud makasatisfy. Ang pulong sa Dios mo'y makasatisfy nato si Kristo. No? Nga atong buhaton ang iyang gisulti, magmauswagon ta, magmalampuon ta, tungod kay nasayod ta nga ang pulong sa Dios healthy. No? Siga kay kung matay suon tungod kay nindot. Okay. So, kung masusi lang ato kasing-kasing, no? Sa Dios, no, susi na to ba? Nga Lord, gusto man Lord. Okay ba niya akong heart, ang akong mga gibuhan? No, muna si David. Si David, gialaw sa Dios nga si David pwede niyang patyon si Saul apan wag siya magdali-dali. Tungod kay si Saul, wise nga tao. Ang iyang kasing-kasing na tune in nga to sa Dios. Wa siya kaako pagpatay. Gani ang iyang sakop
Mingon na nga gitugyan na sa Dios ang imong kaaway. Gitugyan na dihat nimo. Pero wa gyud siya ka ako pagpatay. Usa gyud kabutang because of the anointing. No, kining mga tao mo na yun ang Bible. That's not the anointed one. No. Okay ra kung dili ka dili dilihugan. No, kay kung hilabtan ni mong dili dilihugan, dili ka maunsa. Pero dinihugan sa Dios, basig matiklo ka. No. Imagine, usa lang ka bata, ha, usa ka bata, I think matod pa sa akong igsoong pastor, na 5 years old man dahito siya, na nakita ganyang panahon sa Domingo, iyang labayon ang simbahan, taguktok good. So nagpagawas niya, nakita ganyang ang bata, mo'y nagbato. Na, kapila niya, tingnan gibuhat, ano sa'yo na ito mo? Pila kaadlaw, banggaan siya sa pick-up, putol ang iyang kamot. Tanawa lagi. Abi ni mo igsoon. Inibit ang mga panghitabo sa mga tao karon, karong mga panghitabo, ang uban ang matay sa COVID, ang uban, mga tao man ito nga wala giginoo, wala giya, no? Wala guidance, tungod kay wala nila ilha ang Dios sa kanilang buhaton. No? Walay giya. Si David, wala siya kako. Huwag miabot yun ang panahon nga si King Saul namatay sa gubat. Huwag miabot ang panahon nga si David na ang hari sa Israel. No? Ang ato lang bluhaton, magulat ka. Dili ka mag-una-una sa plano sa Ginoo. Right? Dili kay, ah, no, ang uban bitaw. Aggressive kayo kayo. Agto na magwali na. Nga pag-abot dito, backslide. Ha? Dagan ako nakita. Eh gusto na gusto silang mamuhat sa Ginoo. O niya, ang resulta, balik sa uno. O dili pa perfect timing. No? Maghulat ta sa perfect timing. Kano ha, mangutana ta sa Ginoo. We acknowledge Him. No, abi ni Mason, kung magtuon kita sa Bible, no, sa atong kinabuhi, so tiyan ta mo, kung ikaw masakiton, abnormal na. Dili na normal. Kung anak ka sa Ginoo, nga, masakiton ka, abnormal na. Mugi na realidad. Wa mangguta ka sabot. No? Muna yung sa Osea 4:6, my people perish for lack of knowledge. No? Kung saan mahimo ka kasi, hindi pa ka mahimong asin masigitun ka. Hindi pa ka mahimong panalangin kung ikaw. Huwag kay kwarta. Sige lang kang panghulam. Pag-uwi na ko. Huwag mo to uni mo. Yan na po ni magwali-wali nga. Sige panghulam. Pag-uwi na nalang kinabuhi, anak. Susiha kung nakasubay maka. Naman po gingon pa sa kaslam. Ang Diyos naghatag na itong measure of faith. Oh, tinuon na. Amin ni Magisa, magtuon lagi ka. Amin lang ako na i-explicar ha. Naman gina sa Bible, ingon si Pablo. Ang Diyos naghatag sa ato, sa matag-usa, o measure of faith. Kasi measure, sukdanan ba? Nga pagtuo. Tinuod na. Ang mga bata nga bag-ong nahimugso, maura na ang ilang pagtuo. Right? Apan ka lang mga bata nga nahimugso, kung imo nang i-educate, tudluan, magatubo ang ilang kahibalo. Magatubo ang ilang pagtuo. Right? No, ang mga bata, nga di mo na tudluan, paano na? No? Faith commit by hearing. Nagadungog ka sa pulong sa Dios, di ang imong pagtuo magatubo. Wa man ka maminaw sa pulong sa Dios. Wa. Abi ni Mixon, kinahanglan sabto na to pagayo. Kining gitawag og ang Dios naghatag na tog sukdanan, measure of faith. Pareyas ng tanan.
the same measure sa bag-o pag nahimugso ang imong pagtuo, dako gamay. Pareha sila. Suma, ang bata nga dan-on nimo sa Amerika nga Pilipino, inikabot dito mura na pag Amerikano, ang sinutian. Why? Tungod kay gi-educate niya ang bata. So ang bata nga niya sa Pilipinas, di ko nakabalo mag-English, kundi ni tudloan. Right? So, ang atong pagtuo, doon ay sukdanan. Apan kini atong pagtuo nga, atong ma-develop, mo increase ni. Kaya ingulang Bible faith kamit by hearing. Nga kaya ang nadungog ni mo, sulti man sa science. So, ang imong pagtuo mo decrease sa Dios. Abili mo sa inuod, wala may pagtuo. Ang mga tao nga anak sa science, kaya ang science based upon the five senses. Ang faith nga gitawag sa Bible, ang atong pagtuo, gibase na to sa iyang pulong. No, kung sa gisulti sa pulong sa Dios, atong buhaton. Muna ang tao maalamon, dili bugo. Right? Kung maingon ang, ingon ang pulong, love your enemies. Bless them that curse you. So, you do it quickly because it is written in the Word of God. You know, sa itong kaugalingon, di na makahimo. We cannot do it to love our enemy without Christ. Pero kung naa si Kristo sa mga kasing-kasing, you can do it. No? Managingon sa Matthew 5:44, kaya nasusi na itong kasing-kasing. Ha? Iyan ang isusi. No, muna nga, kung sa gisulti sa pulong sa Diyos sa Matthew 5:44, but I say unto you, love your enemies, bless them that curse you, do good to them that hate you, and pray for them which despitefully use you and persecute you. See? Iyon ang pulong sa Diyos. Apan ako nagaingon kaninyo, higugmaan ninyo ang inyong mga kaway. Panalanginan ninyo ang naga panghimaraot kaninyo. Buhata ang mayo sa mga nagdumot kaninyo. O pag-ampo kamo alang sa nagabuhat kaninyo. Ha? Alang sa mga nagbuhat kaninyo sa daotan o naglutos kaninyo. Unsa kuno? Iampo. Hello. Iampo dahil ni mo. Lahit-lahit naman yung mga pastor. Si propeta Elisa Batanon upaw iya mang gitunglo di unsay na itabo ang 40 ka mga batanon gi kaon sa uso. Tanawa ra. Dili basta-basta. Kaya nag-ingon man dili pamina mo pagayo. Ino di kugmaon. Ninyo ang inyong kaaway, panalanginan ninyo ang mga nagapanghimaraot kaninyo. Buhata ang maayo sa mga nagdumot kaninyo. O pag-ampo kamo alang sa mga nagabuhat kaninyo sa daotan o naglautos kaninyo. So, iampo na ito. Kung saan mo niyo pag-ampo, Pastor, ilang anihon ang ilang itanong. Kaya mo malay prinsipyo sa Bible. Right? Whether you like or not, samtang dunay langit o yuta, ingon ang Genesis. Kung sa itanong sa tao mo, yung anihon. So, muharbis, yun na siya. Si Paul, yung giharbis. Pila siya mapriso. Tungod kay daghan iyang gipapriso. Ang Bible, dili mo sipiat. Abili mo, so dili ta maghusay sa atong mga gitanong. Musugot ka sa dili. Harbison gina to ang atong gitanong. E kung ang atong kasing-kasing yung isusina sa Diyos, makabalo na ito mahigugmas ng tao. Pero without Christ, you cannot do it.
No. Sa may buhat, ingon ang Bible. Tanawa. Ingon ang Bible, please. Buhat ang maayos sa mga nagdumot kaninyo. Atong buhat, itong maayos katong nagdumot. O pag-ampo kamo alang sa mga nagbuhat kaninyo sa dautan o naglutos kaninyo. So, iampo. Ang sa may iampo ni Mudre. Ha? Panalanginan, Pastor. No, bless them. Maayo. I-bless. Eh kung dili sila takos sa pagdawat sa panalangin, ang panalangin muabot ka ni mo. Nya, tungloho ni mo, ikaw mahimong tinunglo. Munag-ingon dari sa Lucas 6, which hear, love your enemies, do good to them which is hate you. So, apan, ako nag-ingon kaninyo nga mga na nagpatalinghog, higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway, buhatan ninyo ang maayo sa mga nagdumot kaninyo. So, atong buhaton. Well, di man tayo kabuhat kung wala si Kristo sa kasing-kasing. No? We cannot do it without Christ in our heart. Di kita makahimo. Apan, salamat sa Diyos. Sa Roma 5:5, wala mapakyas ang gugma sa Diyos kay yamang gibubo yung gugma sulod sa itong kasing-kasing. Matod pa sa Romans chapter 5, verse 5. Now, hope does not disappoint because the love of God has been poured out in our hearts by the Holy Spirit who was given to us. So, naanin mong Holy Spirit. Yang gibubo ang yang gugma. Munang mahigugma gyuta sa tong kaaway. No? Mo may yung sa Bible. Sa ikaw lagi pastor. Nga naman, di, nagsulti lang ko sa tinuod. Unsay mahitabo sa mga tao nga nagbugal-bugal sa mga alagad sa Dios. No, ampo. Ingon ang Bible iampo. Anong gitunglo man imo pastor? Wa man gitunglo, giampo. Lord. Nag-ingon man ka nga, love your enemy, well, we will do it. Kaya nag-ingon man ka mag-ampo, nag-ampo ko, Lord, nga ang ilang mga gibuhat, ilang harvison. Kaya mao man ang imong prinsipyo. That is your word. Whatsoever you sow, you will also reap. So you pray in line His word. No? Di po niyo siya mamatay na nila. Ang imong iampo, nga powerful, Lord, sumala siyang gitanom iyang pag-aharbison. No? Maumalawil sa Ginoo, di man gina mapakyas. Ngayon sa itanong sa tao, maugyo na iyang, ibu, iyang buhaton. No? Muna magbuhat ang mayo. So kung ang atong kasing-kasing na-cert na sa Ginoo, tinuod na makahimo kapag higugma sa itong kamay. Upon without Christ, you cannot do it to love your enemy. Ayok, pagpulata, pusilonin mo. Isang bala ka lang ba eh, no? Kung naatas kalibutan. No, sama ni David. Si David, wala niya siyang makaako pagpatay ni Saul. Pwede na niyang mapatay si Saul o siya lang hari. Wag niya siya magdali-dali. Muna yung sikrito sa itong kinabi, dito magdali-dali. No? Hulatag sinyalis. Sinyalis, no? Sinyasa na kita, do it! Wala. Muna gingon diri. No? Matod pa sa Colossians 3:19, husband, love your wives and do not be bitter toward them. No? Ingon diha, husband, love your wives and do not be bitter toward them. No? Mga bana, higugmaan ninyo ang inyong mga ang inyong masigka-asawa, huwag ayaw ninyo sila pag pahimungti. No? Sa gikanta sa opisina, napunguta pag-ayot sa imong trabaho niya, i-appel imong asawa, huwag kay buot nga ba na? Ha?
taon ang bana, ang asawa nag-andam og pagkaon, abi nimo. Kamo mga asawa, musumital yung mo sa inyong bana. No? Iyon ang Bible, wives submit to your husband because the husband is the head of the family. No? Ingon nga si Jesus may ulo sa iglesia. Ya, kita pong mga asawa, musumita atas itong bana. Apo yung mga asawa nga yawaan. Muram, di man pwede kakita ba kag sakyanan nga duhay ulo? Ha? Hindi gina pwede duhay ulo ang sakyanan. No, usa ra gyud ulo. Amen? Muna, ang bana, may ulo sa panimalay. Ya, ang buluhaton sa bana, love. Di man na pwede nga nahigugma kasi mga asawa, ikaw ay musumitan sa mga asawa. That is wrong. Tanawa, dagan akong mga amigo, mga pastor. Andre kayo sila sa asawa, muna nga lang ministry, wagin mo tubo. No? Kaya ang asawa may maghari-ari. No? Dagan akong nakita, ingon ana ilang kinabuhi. May gani, kaya ang asawa nga maghari-ari, naman na, natiklo na po. No, mula pito nga daghang mga asawa sa pastor nga natiklog sa iyo tungod kay maghari-hari man. No? Ayaw. Kaya ang alagad si kinog gidihugan o ang husband, mo sabitan yun ka. Pero kung lahi ng iyong pamagay, na di na pwede. No? Ang husband, mahigugma sa iyong asawa. No? Nagpasabot ba dahil nga kung higugmaan yung asawa kung sa'yo gusto sa asawa, imong tumanon? Adilipod. Kaya ikaw ko yung ulo. Right? Kamu po mga asawa, musumitar mo. Kaya hindi naman pwede karoon kay asawa na itrabaho, kamu na maghari-hari. Naitabo man sa kong amigong pastor. Mamaya ang ambisyon nga magminyo siya nga yung asawa doon ay trabaho. Kaya at the same time, mamastor siya aron doon ay income. Ang yung asawa mo ay mubuhi niya. Tinood na, daghan kayo naitabo, anak. Nga, daghan po nang matay nga asawa nga naman. Kaya nung sa testimony sa kong amigong pastor, wala man siya trabaho. Kaya pastor lagi siya niya, kaduha, wala pa siya ministry kay ministry niya nga, gatiman man siya sa mga bata. So, naikausa nga, natulog siya, niyang asawa nagkapulit na mo trabaho pa, gitsahan mag-asag binukal nga tubig. Nakamata, nakalukso-lukso lagi siya. So, yan na, pag kita po mga bana nga way trabaho, ulihok po ta, uy. No, dili kay masagda na itong asawa. No, kamo pong asawa nagtrabaho, kinalan po nga, kusumita lang po, magkamuha yung nagtrabaho karon, magkamuha yung maghari-hari, hindi mo na maayo. Amen? Na, kita po mga bana, di po ta magtinapulan. Amen? No? Kailan nagkugi kita. Kaya, aron atong kinabuhi, nindot ba? Kaya ang Bible na ganyan, ang tapulan dili, pakanoon. No? So, dili sa Bible, na yung mga panahon nga maabot sa itong kinabuhi, no? Labi na mga banag asawa, sabi ni mo, kini makadugay ta sa pagpangalagad sa Ginoo, makabalot ta kung sa teknik sa yawa. Ang teknik sa yawa, iyang ipagsumbagay ang banag asawa. Mag-away. No? Say loving, say away na po. Abi ni mo igsoon, kabalog yung kong si sikrito si Yawa. Nagay gamay nga bikil, rebuke na yun. Dili kay maghantod, magmudako ng ilalis, wala, bulag na yun. Nagay mga gamay nga bingkil-bingkil. Ako rin kami sa una pagpasok ko, kumis, in Jesus name, pahawa kay Yawa sa kong asawa. Ngayon ako sa si Yawa. Kung nagisulod ang Yawa, di mo. Kabalos po siya, kaya nasukok pa ko. Siya, yawa! Tawa ka sa kong bana! Ha? Oh, siya. Iyahay, mag-review. Tinuod na iso, hindi na baka mo to. Muna nga. Wala, undang among lalis. Kaya maglalis mo yung review na yung kawana. Dili na yun mo. Muhurang na yun ba? Murag bagyo ni kalit ng kahunong. Amen? Imunyo gila siya kung labagtayan. Eh kung dili ka mo rebuke, kasi resulta na bulag. No? Una nga,
Kaya usahay good. No? Basta kong misis ako na. Isip niya kong misis ako. Hindi basta-basta. Na. Ako, wise mga ipog ko. Kung maisip na kong misis, sibating ko. Biyaan ako sila kaulay ko. Pagkagabi, ayak kong ulit. Ngayon ko dahil, abrihin po tahan. Abrihan po ko niya. Wala. No? Kaya abinin mo. Kaya sa una, di pa may kabalo ato. Ah, pag masuk ko siya, review rin ko, in Jesus name, pahawa ka yawa sa kong asawa. Tapusod na kanimun nyo. No? No? Wala isuun. Ilanan imong hingilan ng demonyo nga nagsumok-sumok sa imong kinamoy. Kaya usay, wala ginang away-away. So, diyan ako na-discoveryan, no? Maglalis mi. Hawa ka Satanas. Dali na kayo. Mawala lang dito. No? Pero hindi mo review kon. Na. Grabe mo injik ang yawa. Hantol magbulag ang banag asawa. Mo manibuhat sa yawa. Nagusto sa yawa ang banag asawa. Magbulag niya. Kaduha po. Bugoy po ng yawa kay. Magdala po na siya high-tech na sunglass. Niya, kon ibutang na sa mata sa bana, iniktan ako sa asawa, murag unggoy nga. Sumo. No? Uy, nakabalog yung kusikrito sa yawa. Hindi madugay, tagpapalagat, ate, mali rin yung iksoon. Munang ako yung advice, mga bana, kasi ampo kita. Ang sikrito, ampo. Ampo imong bana, imunin mo, Lord, salamat, akong asawa, in love sa ako, ah, nakaampo mong bana. No? Ako misis in love kayo na ako, kaya ako mangyampo, Lord. Salamat nga akong misis in love na ako. Wala kayo, ikulog na mo to, yun ang Biblia, when you pre-believe. Amen? So, ninduta di ay kaayo, uy. No? Muna akong misis in love kayo sa ako. Why? Tungod kay, nag-ampo man ko. Nga Lord, salamat ang akong misis in love na ako. Hmm. Come on, nag-ampo mo ba na? Ha? Ampo. No? Uyab na, uyab ni mo diha. Ampo ni mo. Nga Lord, salamat sa kong uyab. Di na mangitag lain ako ra. Ya, kaya doha, pangutan po ni mong Ginoo nga Lord, mauna ba yun ni ba, sigdili. No? Isultihan nga si Ginoo. Muna kayong diha sa Marco, Mateo 11:38, come to me, all you who labor and are heavy laden, I will give you rest. So, natay mga problema nga mudangat sa itong kinabuhi, doon na sa Diyos. Ay pandemic, asa yun naman ang pandemic, di naman guys, hinila naman yung yawa. No? Satan. No, anak ko ta sa Diyos. Muna kay, nasusi naman ato kasing-kasing sa Diyos. Nagkinabuhi naman ta, subay siyang pamaagi. Muna ang atong ampo, gamahanan. Ay ang Bible lang kayo, the prayer of the righteous man, abilities much. Okay. Matod pa, come to me, o mari ka, kanako, kamong tanan nga gikapuyan. No? Abi niya, isang kapoy, may nagagang maintenance. Maintenance, ako, wag ko'y kapoy, wag ko'y maintenance sa tambal. No, wala. Unang hayahay. Gusto ko masuroy, anytime, makasuroy ko. Kay, makapangayo man ko sa kong aman, anytime. No? Muna nga, kung ikapoy ka, doon ka, Father. Hindi na ko kaya. O, hindi mo kaya without Christ. Pero naa si Kristo sa mga singkasing, you can do it. No? Muna. Amot ni mga tao, nag-ingon pa yun. Umarik ka na ko kamong tanan nga ikapoyan o gibugatan o papahulayon ko kamo. O, ikapoy ka na ng COVID-19, ikakaginhawa. Kaya makukulong na yung hinungdan nga ang tao mamatay kani kaginhawa. Ay doon to kontinuon pa na. Sumunood to sa Diyos. Lord, tabangi ko. Pero kung nahibalo ka na, wala na. Di na ka muduol sa Diyos. Ha? Di na ka muduol kang Jesus. Pastor, nga nung di na mo kumuduol sa Diyos. Nagpuyo man mo ang Diyos. Amen? Amen?
Pag kung nagpuyo ni mo ang Diyos, mudukol pa rin ka niya. Imo lang siya acknowledge. Lord, salamat. Nga mahimo na ko ang tanan, pinagi ka ni mo, kay ni amang kasako kasigasin. Amen. Pili kay Lord, mudukol ka dito, di atuon ba ni mo ang Diyos? No? Oh. Umuato man ka sa amahan, si Jesus nagpuyo man ni mo diha. No? So, pagduol ni mo sa amahan, kay siya man ang dalan. Di magkakato sa amahan without Christ. Right? Pero dili na ka mo, umuato ka sa amahan, i-acknowledge ni mo si Jesus. Pero kung nakay problema, na ay mga problema nga gibuhat sa yawa ni mo, dili na, gitsuol ni mo, Satan! Leave this body. Sutian ni mong bukid. Mauna, dili kay Lord, kuhaan ang bukid, ibalhin sa dagat. Di ba na mao? Laruhon na itong basa. Daga mga Kristiyano, ako nakita, huwag yun maayo, muna nga pala itong tambal kay Lord, ayuha si Brian. Lord, ayuha ko Lord. Lord, panalangini ko Lord. Muna ang inampuan sa mga Kristiyano nga huwag kasabot. Kaya kung nakasabot pa ta, wala tayo sakit. Sabi ni Mayso, tinuod yun na. Matod pa sa usaka great leader. Abnormal sa usaka tao, sa usaka anak, sa Diyos nga masakit yun. Gawas kong anak ka sa yawa. Sikli ka. Anak ka si Ginoo. Kanya masakit yun. Abnormal na. Puno na siya ang punuan ikaw ang sanga. Kung lang punuan, huwag sakit yun sa mga sanga. Ang yawa mong gano'n, bilib po ng yawa. Hindi ka kasabot. Pulatahang yawa. Muna nga sa itong kanunay itang maligon. Muna gingon ang Diyos nga itong Joshua chapter 1 verse 6. Be strong and good courage. For this people you shall divide as an inheritance the land which I sold to their father to give them. No? Gusto sa Diyos nga ang usa ka leader magmakos ganun. Ah, kaog magmaisog. Kaya kung leader ka nga tapulan, talawan, mahadlukon, di ka nga yung mga pastor ka masakiton. Ako, ito ano, daghang mga pastor masakiton, nga naman masakiton sila. Huwag man sila maayo. Tungod ka ang ilang pagtulunan sayop. Once nga sayop ang atong pagtulunan, ang conclusion ana, palpak. Right? No? Dili sa kinabuhi ni Joseph. Si Joseph, iyan ang nasusi ang kasing-kasing niya. Isultian na siya sa Diyos. Sa ato sang kinabuhi, ang Diyos musulti na ito. Pasto sa unsang paagi, sa Bible. Kaya ang Bible, di na madugangan. Ang uban kay Lord, speak to me. Speak to me. No? Lord, mahulat pa yung sultian. No? Sabi ni Mayson, kung maminaw kang sulti, the audible voice, matod pa na to, ang yawa mo sulti ni mo, sulti ang yawa. Ako di ay. Sabi ni mo, nakadungo kong tingog sa Ginoo. Nak, kung sa imi mong gusto, daghang ka kwarta, inigampo, huwag resulta. Kung huwag kay kwarta, inigampo, dakog resulta. Huwag ko katubag. Lord, kung tinuod man lang ang imuha, sulti ko sa imong pulong. Kaya ang imong pulong, di bang yun ang musipiat. So pag open yun ako sa Bible, maugi pagbasa na ako nga, bulawan o kwarta way ako ah. Ani ay ako ah. No? Sa ngala ni Jesus, arise! Wow. Lord, kini ako ah. Kini ako ah, Lord. So may abot ang panahon nga, tungod kay wala may kwarta, mag-isulpok atong wali sa TV, kauna na ko, labay ang mga tulo ka bulan, kaingon ko nga may pagkwarta lang ba? Huwag mong kasamot. Kanihan nasabtan ako, agkoy pagkayahan. Tuntian ta kayo sa lang kwarta mawala. Pero ang imong nakatunan, di ka na mawala hangtod sa imong hangtod pagbalik kang Ginoong Jesus. Di na mawala. So makaibaro rin ko, ah, ni ay sekreto. Masa kong buhat sa una, pansultian ako. Sultian ako ang refrigerator, sultian ako ang sultianan sa bugas. No? Ako yung sultian nga. Kanunay kang mapuno in the name of Jesus. No? Kusay, initan ako ni mo, wala ninyo nang yawa. Oh,
Luwa naman lagi na. Habi ni mo, isang ganyan dita kasabot. Palpag kita. Pero mingo mo ko, ah, di ka mo to. Sa ko nakita, nasayog ko, nga, napuno na na. Kaya naging ko ng punong sa disuwin yung pre-belief. So, iksoon, tinuod yun ang hod. Pero lagi ang yawa ko dita kasabotan ni, medyo mabakslayan ta, maluya ta kayo usay. Na naalat man ta ba, na immune ta sa naglakat sa nakita. Adi mo na, mga prinsipyo sa Diyos. Ang prinsipyo sa Diyos, the just are live by faith, not by sight. Sa kinabuhi ni Joseph, kung imuning pamalandungan ni Jesus, sa Genesis 39 verse 1, now Joseph has been taken down to Egypt, and Potiphar, an officer of Pharaoh, captain of the guard, an Egyptian, bought him from the Ishmaelites who had taken him down there. So, kung atong tanawon, kung sa tawhano nga huna-huna, makaingon ka nga, but-but man tayo itong pananaw na ako, katong gisulti sa Diyos na ako, akong dreams. May panahon, makaingon ka na, isoon. Labi na kung muabot ni mo ang kalisdanan, sama kang Joseph, nga gibaligya siya nga himuon nga islip dito sa Egypto. Makaingon ta nga, but-but man tayo itong dreams. No, pero si Joseph nagtuog siya nga ang iyang dream tinuod. Wa siya madiskuray, wa siya maluya, tungod kay nahibalo siya sa tinuod niyang damgo. Muna, abin niya may isoon, people without vision perish. Kung si Joseph, doon na ipananahon nga ang iyang mga isoon muluhod kaniya. Ha? Na-fulfill yun ang iyang vision, ang iyang pananahon. No? Muna nga, sa tanang buhanto ni Joseph, nagmauswagon siya even though nga siya usaka islip kang Potiphar. The Lord was with Joseph and he was successful man and he was in the house of Master the Egyptian. So, si David, si Joseph nagmauswagon siya. No matter pa diha sa verse 3, and his master was saw that the Lord was with him and that the Lord made all his deed to prosper in his hand. So, at tumakita nga, nakita po siyang agalon, nagipauswag ni Jehovah ang tanan ng iyang ginabuhat sa iyang kamot. So, tanan niyang paghikapon sa iyang mga kamot, di panalanginan sa Diyos. No, even though nga siya is live. No? Wala mag-scarize si Joseph. Nga no, tungod sa iyang pananaon nga gihatag sa Dios kanya. Ang importante gyud ay igsoon kini duna tay vision. So, ako sa una gabaklay pa mi bisan unsa kalayo sa mong gibaklayan ang akong hunahuna matuk mo lagi nako kahinumdum ko sa una gabaklay mi gikan sa tabok sa tulay gani sa kugman paingon sa puerto. So, ang akong hunahuna nagapamalando nga muabot yun ang perfect timing nga ang among kinabuhi super hayahay. No? So maminaw kasi mong kasing-kasing. Because God will speak to your heart, your spirit, no? Nga muuswag yun ka. Unsang anong muuswag ko tungod kay nangalagad ko sa Diyos. Once nga kita nangalagad sa tinuod nga Diyos, muuswag yun ka. Dili ta magpabiling ikog. No? Mamagin ang realidad. Dapat ang anak na sa yawa mo yung mga ikog. Pag di ta magtuon, ikog ka. No? Okay, salamat kayo sa itong mga isuon nga nagsunod sa itong programa, no? Ang importante mo, gina akong isir ninyo. Di ta madiskurahi. Palayo lang ta. Maminaw lang ta sa Diyos. No? Wala nga, diyan na ito ma-realize di ay, nga kung mapadayon lang ta, uban ang pagpailog, uban ang paglahutayon, muabot kita sa dapit nga giandam sa Diyos sa matag-usaka na ito. Si Joseph miabot yun. Nga nahimo siyang great leader, siya tigkupot sa bahandi sa Egypt. Tanawala. Abundansya ang kinabuhi ni Joseph. Walay problema ang kinabuhi ni Joseph.
nakatambang pagyud siya sa iyang igsoon. O ang iyang igsoon, miluhod yun niya, na-fulfill yun ang iyang pananahon. Masab sa itong kinabuhi, ang matagusa na ito, muabot sa dapit nga giandam sa Diyos na ito. Anak ko ito sa Diyos, doon na dapit nga giandam sa matagusa ka na ito. Lagi, ang atong gikinahanglan, padayon lang ka. Muna nga, kay kung mupadayon ta, muabot kita sa dapit nga giandam sa Diyos sa matag usa ka nato nga super super hayahay. Tanaw si Joseph, super hayahay ang kinabuhi. Amen. Mao na ang may tabo. Mupadayon lang ta. Ayaw lang ka diskurahe. Kay kining mga problema nga moabot sa tong kinabuhi, muni muhatod nato sa dapit nga giandam sa Diyos nga super hayahay. Sama kang kinabuhi ni Joseph. Isinib siya, giakyus siya nga rapist, gipriso siya, og miabot ang panahon. Si Joseph gipriso. So, ako po na priso tungod sa akong pagpamatuod nga si Kristo Davis nga mananambal. Okay, mag-aampo na ta, kamo karon nga doon nag-ibati siyang lawas. Pangay mo pa sa ilo. So, din eh, isang kinsa nga magpaampo, I will pray for you. Just only believe. No? Jesus said, all things are possible to him that believeth. Okay, let us pray. Itapiyon ni mong kamot sa imong gibati, sa imong mga lawas. Kung doon nakagibati, pilihan. Let us pray. Father, salamat sa mga pulong nga imong remind ka na mo nga among imong susihon, among kasing-kasing kung nagakinabuhi babi ka ni mo nga matarong. Salamat, Father, nga nakita ni mo nga fit in ang among kasing-kasing dihat ka ni mo. Kung nakita usab ni mo, Lord, nga doon ay mga anak ni mo, Lord, nga gidaog-daog sa yawa, gipaanto sa yawa, sa mga sakit. Ikaw, demonyo. Demons. Pandemic. Espiritu sa COVID-19. Espiritu sa Delta Byron. Espiritu sa Lambda. In the name of Jesus. Go back to the abyss nga inyong gigikanan. Kanang mga sakit nga nagapanghilabot sa akong mga isuon, akong kapuson, in the name of Jesus, o ilabay kamo nga to sa hadis nga inyong gigikanan. O ayaw na mo pagbalik niyang lawasa, e kanang lawasa, templo sa Diyos, gibayran sa dugo ni Jesus. Lord, salamat kanang klaseng sakit nga nagatapion silang mga lawas, in the name of Jesus. Be healed in the name of Jesus. Salamat, Lord. Ngailang nabati ang kumplito nga kayuhan. Salamat sa mga nagatamon kanunay kanila. Sa imong malundak nga nagakural nga super sweet ang ilang katulogon. O Lord, salamat usam sa akong mga isuon. So Word of God is with the life nga uban kanila na himong millionaire, billionaire, trillionaire. Nga sa dili pagka mabalik, Lord Jesus, this is our vision. Billion, billion souls nga among ma-equip, ma-train sa imong pulong, tungod kay imong pulong, labaw kabililon kasapiyon nga Bulawan. O salamat, Father, sa sweet nga sleep ka namo karong gabi. Super sweet ang mga katulugon, tungod kay ikaw ang Diyos nagapuyo o nagahari sa mga singkasing. Kanang dugog himaya, among ibalik kanimo, Father. In Jesus' name we pray. Amen and God bless you.